manan sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga sukin ti paminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodney. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kanang guluhan. Take a bow. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyag nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney. I love you, Rod. Jazz. Sure ka sa imong gisulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa man ako sa mong mga lihok. Oo, sakto ka. Pero mahadlok man ko nga musurog relasyon, Jasper. Kung mga na, di tayo kapugson. Pero pasagdi ko nga ipakita na ko niyo mga seryoso ko ni mo. Jasper. Wow, taas ang buhukan niya akong amega, uy. Lagi. Karong gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero saan ka kung makakitag lalaki ngayon, anak, no? Kana bang ati manunta? O niya, ipa-feel good na to kung sa takalove. Kaya moabot na niya nanimod, day. Ay na pagdali. Kay moabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako gani. Niabot na si Jasper nga wala ko damha. Ug wa ko mag-expect nga ingon ani siya nako. Ingon ani dayon ang feeling sa panguyaban sa. Tuway, karang kita na sad mo panggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako ni mo? O Jazz, enough na sa imong napakita nako para ma-prove nimo nga love ko nimo. Ug tinudan na lang imo diri nako. I love you, Rodney. I love you too, Jasper. Uy, ganun na nawag magalis si Jasper. Hello? Hi. Gimingaw naman ko dayon ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Kaunti ka niya inig-out mo ha. Ihatod na kasi mong apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige, no, duty pa ko. I love you, bo. Uy, I love you too. Hindi nga karon pa nin bundak ang uwan pag-abot nato. Lagi? Ano naman ang daan mo plastic? Pagkaon na to. Gusto kong makigdongan o panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mo na gusto na ko. Kaya ako, inlapagigay ko mo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa magkayo ang uwan hantod ron. Di siya ko gusto nga mabasa na siya sa uwan. Uy, abay pa lang wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigabi, ani mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Nagbaita ba na ka? Oo. Ginina rin. Nagsigir ako tanaw mo. Ikaw gyud. Rod, unsa ka kung mag-ipon na ta? Ha?
Dako dahil sa mga butang gabi eh. Day, dili ba paspas ra kayo ang mga panghitabo? Ayun sa kung sa dugayan, day. Nakita bitaw nimo kung unsa ko niya ka-love. Di na nakubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod? Jas! Yakos kusina. Oh, ano naman ang naon nimo? Gigutom na ka? Okay ka na makaon. Ha? Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman? Gitaktak ko. Ay, di ko na mawad ang trabaho. Labi na nga, nag-ipon na ta. Ay, sa pagsultian na. Okay ran na. Magkapangita na kaglain nga trabaho. Ay, kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba? Oo, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Mauli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya? Mapam sila kahibagod na wala ko'y trabaho. Unyan, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan? Oh, sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Oh, sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din sa probinsya? Ha? Uy, di ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ignoran lang ako nga ni-file kong vacation leave. Sige, Jas. Way problema. Rod, maulin ako ron. Amayoy noon. Gimingon ako nimo. Ako sad. Tode ba ka nang makapada ka na kong paraplite? Nakutan mo ko eh. Di sa mga 500 lang. Sige. lalo ni sugot man ka, uy. Day, di ko gusto nga magbinaw niya. Sana pa bitaw siya trabaho? Siya pa sad mo ay nagsige og gasto nako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man, sa gamay. Wala gid ta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabay na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ano nga pa may linuto? Kung kaya magkaday ni si Jasper, mingo man ang bahay. Nakoy ka, Rod. Nangita ang kong trabaho, agad. Alas 10 na sa gabi, nangita pa kang trabaho? Ganina rin kong udto nila ka, eh. Kapit nga rin ni makurot akong gasolina. Traffic, agad. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpadako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? Duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang ospital? Ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang. Di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Mayoy noon. Sige, adun ako day ha. Pagpakaayo ba ya? Salamat, day. Muli lang muna ako. Excited na kayo sa party niya sa the reveals at baby. Ako, Sed. Jasper? Rodney? Jasper sa ni! Ha? Usipot mo sa mga ni? Narinig kay babae? Oh, siya rin si Rodney? Kibuan rin ko ni mo? Ha? Ano man, girl? Nagtuod ka nga seryosohon ka ni Jasper? O sa may makuha niya ni mo gawas sa imong kwarta, ha? Oh, Kaya kung wap na kay kwarta, di ko masugot ka makigtunga ko ni mo, oy. Nasugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Rodney, sorry. sa ato pa. Igamit ang day ko ni mo? Ha?
Salbayis ka, Jasper! Salbayis ka! Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamitan na ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero gidawat na ako ang kamatuoran nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Ganin lang kukutob ug dagan jud kayong salamat sa pagtagad nga akong tambo. More power, RMN. Mo kada mga higalan, kaagay ni Rodney nga taga Landing, Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga naguluhan, Take a Bow. And don't tell me you're sorry, 'cause Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Pathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa ngahan nga Lito. Hingkod ang Pangidaron, Minyo, taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa nga tawgon talang sa pangalan nga Jean. Kabahin kini sa iyang ngipon ug sa iyang hubag. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Banod man akong ngipon. Ha? Karon pa ko kadungog nga magbanhod ng ngipon. Sakit siguro? Nagsakit ang imong ngipon? Dili, way sakit. Nagbanhod lang. May daot masabgod ni, uy. Aw, wala man kay sakit. Pero lang sa kanisa. Basig may nakaon ka lang nga gahi ba o baka bugnaw. Nakalitan lang na. Wa man po. Kadura kong nikaon tas panihapon. Na, antay-bantay lang na. Kaya ba siya ng sunod ng banhod, magsakit na na. Yung bako taon, uy. Isaon na lang unya anak sa pagtrabaho. Jen! Diyan ako! Pangaw na ta na. Gutom na da. Nakuida nga sudan. Let. Oh, ano sa ka? Ano nagunit pang ka sa aping ni mo? Nihubag mangguni akong aping, uy. Ano man na? Pasinsa ako siguro ng ngipon, uy. Uy, ipaibutan na, uy. Madlo ko magpaibot ang ngipon, uy. Uy, basig delikado na na, kaya may hubag maginang nga naong ni mo. Basig mo hiyas pa ning hubaga, uy. Di lang ko paibot, kaya mga loko. O, bahala ka. Basta ako. Nablakan ako, anak. Lito, naunsa man ang aping ni Jean, mihubag man. Sa iya man kuno ng ngipon, ma? Nya, wa ninyo ipaibot ng dautan niya ang ngipon. Mahadlok man kuno siya. Mao pa? Uy, ayaw mo kumpiyansaan ng ngipon, delikado baya na. Ilabi kay nihubag ng aping sa asawa nimo. Basin kunog mo hiyos sa kuno na, ma? O niya, nihiyos. Murag pila naman na kasimana kung nakitang Jean nga hubag ng iyang aping. Murag hapit na siguro buwan, ma? O tiaw mo na. O ipa-check up na ninyo sa doktor, oy Lito. Ako inon si Jean, anak, ma? Masugot na lang kung magpa-check up nito, kay may lain na sab kong hubag sa may abaga. Ano siya? Misugot na ang akong asawa nga magpa-check up sa doktor kay napunan man ang iyang hubag. May hubag man ang iyang aping. O human sa kabuan, may hubag na sab sa iyang abaga. Ugo niya? Unya, unsa man kunon ha? Ingon ang doktor ma, sa ngipon kuno niya. Unsa? Hasta ng hubag na naa sa iyang abaga dapit? O kuno ma. Unya, unsa may tambag sa doktor? Maayo kay wa mo ingon nga operahan o pabuton ng iyang hubag. Wa raman ma.
May tambal man nga girisita. Antibiotic man kuno na para hiyo sa hubag. Maayo unta kung mo patuo sa tambal. Kaya ako may nakuyawan ang mga hubag ni Jen. Lid, hapit na mahurot ang antibiotic akong gitumar. O man gihapon mahiyos ang akong mga hubag. Sumang ka din ang mga hubagaw eh. Nga di man mo patuo sa tambal nga girisita sa doktor. Basig dili ni tungod sa akong ngipon sa. Unsa? Ayaw gani ko pakulba idea, Jen. Tanaw eh. Patsikap taglayang doktor. Basin kun doon na kay TV. Ha? TB, Dok? Ha? Ngano matibi man, Dok? Usa ni sa mga sintomas nga may TB. Ug aron atong maklaro, mag-x-ray ta. Sige, Dok. Oh, mauna ni ang resulta sa x-ray, Dok. Ah. Negative man. Ay, salamat in taon, Dok. May resita ko nga tambal ha. Kung dili pa gani mo hiyos, balik mo. Kaya balik ko na og tan-aw ang iyang hubag. Oh, sige, Dok. Salamat. Ano yan? Nagkalautan ako. Magsukan ako aron nga magkakaon na si Jean. Oh. Jean? Jean! Masya na tabo! Litaw, Lid. Nibutong akong hubag. Mibutog yun ang duha ka hubag sa kong asawa sa iyang aping o sa may abaga. May gawas nga tubig nga may sagol gamay nga nana. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May daot lang sa ngipon ang akong asawa. Unya, mihubag naman di ay ang ubos sa iyang aping o sa abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang sa ngipon? Nga naman. Ikaduhang pangutana. Ang ikaduhang doktor nga among giduol, ang una niyang duda nga TB kuno. Ano nakaingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot sa ngipon ang iyang hubag. Ikatulong pangutana. Hubagid ka sa ngipon ang hinungdan sa iyang hubag sa aping? Nakuyawan man gud ko nga basin og magkanseros ni. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan. May buto na may hinuon ang iyang mga hubag. Diin may nagawas nga tubig nga may sagol nana. Unsa pa may itambal na mo ini? Maayo ka nga amo na laning ipaibot ang mga daot niyang ngipon? Kay daghan pa kay siyag daot sa ngipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo unsa pagpadala sa inyong masulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. O diriba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is don't wait, the time will never be just right. Ugma na lang bay kay mura mag di alanganin karon ha. Kanang mga procrastinate, kanang mga manyana habit ba? Sunod na lang. Ayaw lang. Sunod na lang kung mo-attend sa inyong reunion. Sunod to egbay. 1 year older na ta. Wala lagi. So, ang saktog yung panahon is karon. Pero huwag na agi mga equally important or more important nga mga atong concerns sa kanabuhi. Depende na ninyo pag-decide unsa inyong i-prioritize. Alright? So, ang atong sunod nga magtatampo, si Lito, 26 years old, taga Cebu. Ano si Lito? Musta naman na Lito Palugod, no? Lito Tinipreday. Nagani kong magkailang Lito. Lito Hirona, Lito Palugod, Lito Tinipre. Musta naman mo? Musta ang kinabuhi? Brad Renerio Abela o nung Bert Abela diya sa Lahog.
mga si pare Dr. Bing Sanchez, na? Diya sa Paknaan, Mandawi, ha? Nagkana ba yamin ng inyong Paknaan, pre? Ang hatag may mga goods, mga relief goods after the typhoon, ha? Mga chungwa doctors. Ako'y driver. Ako'y driver sa among van. Regards sa mga taga Cebu, ha? Mayong adlaw. Mga Lopez family diya sa Tinago. Tinago ba rin inyo? Si Joe ug musta naman mga Quixote family. Okay, so going back to our sender, si Lito, unang pangutana, may daot lang nga ngipon ng akong asawa. Unya, mihubag naman ang iyang ubos sa naong ug abaga. Ingon ana di ay kagrabe ang resulta sa daot lang nga ngipon, nga naman. Well, muhisgot tag ngipon, si Dr. Kenneth De La Torre ang expert, o Dr. Iman Trusio, or Dr. Bonifacio David. Akong kauban diya sa Dilyamok Laboratory, ha? Akong clinic diya. Si Dr. Nilyama, ha? Mao ni sila yung mga expert niya ni. Kini mo kung atong ngipon, kuan ni siya. As we all know, na ay suksok ka kanang molar kanang bag angle ba nga ma-affected porbida. Mura po ning bukog nga lisod gyud kayo. So, ug naay infeksyon, apektado ang neighboring part sa naong. Ya, mudagan po ning nga rin sa abaga, nga rin sa kuan mo ni nga danger zone ning atong naong. Na ako'y na kailang nasukmagan dito sugod sa Southern Leyte. Ubida ingon man kuan ang doktor nga slight physical injury ko, no? Slight physical injury nang nagdugo. Kay kini nga atong naong danger zone ni siya. Doon ni sa utok. So, mamatay ka na ug naay blood clot nga dapita mubara sa pagdaloy sa dugo diya sa brain. Patay ka. So, ug aris kamot tingali sa bagtak, slight tingali ug naa na gani sa naong nasa ulo. I don't think so nga slight physical injury na. Komentaryo lang ko na ha sa medical doctor. So, patanaw ni og usa ka dentist ug angay na ba ning ibton ning ngipon sa imong asawa o pastahan ba lang, ha? Kay lisod ba yapog mag artificial tagngipon kay mga lahi ramang ginang original. Alright? Sunod nga pangutana. Kaduhang doktor ang among giduol ang iyang duda nga TB ko, no? Duda ha? Pero wala laboratory. Nganong naingon man siya nga TB nga tungod man ni sa daot nga ngipon ang iyang ubag. Posible nga TB ba sila ipod na apo diha. Pero mo lagi na pasama sa katong paparihaan ni nagpada nga sulat-suliran ningon ani. I-confirm ning ingon nagnaay TB sa napoy TB lagi sa bukog, napoy TB sa baga, ay TB sa anywhere in the body. Pwede ka masakit og TB. Kaya mo tatay maning TB basilay na ana ni sa lawas. Pero kinahanglan nga ma-confirm through laboratory workup, ha? Kana ba gyud? Di kay magduda-duda lang nga tagaan ni kag anti-TB quadruple drug therapy. Ay ini si pampisin isoniazid ug tambutol. So mo anay quadruple drug therapy sa TB. Na available man ni sa tong mga health centers, ha? Kon diagnose gyud nga TB, ha? Sunod nga concern, ubag gyud ka ngipon ang hinungdan sa iyang ubag sa ubos sa naong ug abaga. Nakuyawan manggod ko nga basin makansiros ni unsa may among buhaton. Laboratory workup mo ingon ko CBC usana, ha? Kay kung naay infeksyon taas kay kag WBC count sobrag mga 10,000 plus design symptoms, posible na maabot to. Maobserbahan man ganin nimo nga kung naay infeksyon pananglitan sa liog, infeksyon sa dinindapit sa abaga, ang imong mga lymph nodes. Sa may binisayag lymph nodes, mga lusay-lusay ba sa ilok mangdagko. Ha, mo na talibadon, mundagko ang mga lusay-lusay. Sugyot nako nga magpa-laboratory workup. Tagakuan Cebu ra man kalit. Sa high precision. O dito sa akong clinic na ay kuan dito laboratory Gilyamak. Kumpleto na diyan Gilyamak laboratory. Nasaan siyang ko? Akong advertise sa gamay, ha. Naabay ako ng clinic di kay ako may tigpirma sa neuropsychiatric evaluation sa mga job applicants. Pertindagan na kada adlaw. Ano usa sa kong trabaho. So dito man mo pa-check up, masuta kung unsang klaseng kagaw ang naa diha. Para ang doktor may bawo sa dugon sa tambal nga yatag. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, ni buto naman ang iyang mga hubag diin may ang gawas nga tubig nga may sagol nana unsa mang itambal ani antibiotic mao ka ni amo na lang ipaibot ang daot niya ngipon. Dentist ang mo decide ana, ha, kay daghan pa siya og daot nga mga ngipon. Basig kulang po ni siya mga vitamins. Ang gingivitis na ni siya kulang og vitamins, calcium. So,
pamandiha ang magpa-healthy sa mga ngipon, patanaw ni dentist na ngadto si Dr. Miliama diha sa Diliamak, si Dr. Bonifacio David ug abot clinic pa ba kani og Iman Trusyo, si Dr. Abukaw sa batong clinic Dr. Abukaw, mga dentist ni sila, ha? Ina lang ni-repair mi doktora ni Dr. Obra kaya para di mo pa mayroong dako. Okay, Kenneth De La Torre, mga dentist ni sila, ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, hinaot talit, nakasabot ka sa kong speaker nimo. Ipatanaw ginag dentist, di kay magbut-buot lang kuan, tanaw kay na ba na sila cleaning, no? Sirita na nila dag tubig nga, may presyo, lagpot ang mga nana da mga kagaw, kuan, pastahan or ibton ng ngipon. Wala solusyon na. So until the next time, Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.